kanyang kasulatan, wala'y usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat ay kita mamatalo, aron kita mamaluan. Sa sadagkan, adunay kadaugan. Sa sadagkan, adunay kadaugan. Dili ka mo sa sadagkan, adunay kadaugan. ang tanan. Hilang sa lilig ang tunghalan, nanganong nasa tibok at nakalimutan. Siya ang Diyos na malahan. Ako siyang guys mo ibayaw, ipagsayaw, magkakapat sa iyong gamon. Natusan lang sa walay kamilaw, puso ang kaluman ni Kristo. Pag-ibig ang makikasali, sinamusuki mo, sinamuki mo. Sige ako sa pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pangandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay, ikaw gustong uganan. Apan ayong kamalaka, ang tulong sa Dios, linuon ang kuna. Imo ang siyang mahandi, kay ang Dios mahatay kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoo, ang tao mabuhing dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod ng kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikot mo sa balahan, kasulatan. Butang may katapusan, mahal ang panay, isang kalibutan. Mahal sa langit. Payo na pagkatanang na isoon, kumusta man ang atong payo kahaponon, ang atong paulanon na panahon. Salamat sa Ginoo, kinabuhi ni Sister Rhea Amante, nagwasa sa atong programa karon, gikan kayo sa Tanay City, kumusta mo diha? Wala ka na rin klase, kung mga adlaw sa klase, ako na sa gitawag ko, National Heroes Day. Wala kong pangalawa may short, i-celebrate ang kasumaran sa mga heroes. Ikan sa pinakaunang na presidente, ikan ngayon sa ato na presidente, the first president of Philippines, General Emilio Jacinto. Muna sa pinakaunang na presidente sa Pilipinas. Salamat sa si Sister Rhea Amante, good morning, Pastor Safri. O sa tanan nga natong mga kaisuran nagasunod aning maunga programa watching here at Tanay City. Pastor, ang Diyos kanunay pagkapanalangin sa atong matag sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa imong mabulokon nga mga mensahe, Sister Rhea. Aman ang magkasunan mula nga ang iyahang abangkot o initik over sa iyahang papel. Nga nga kanunay usap na itong ikauban sa plato sa buhay na ito na Diyos. Mula nga atong nakita magkasunan na sincere usap na kapagamin sa kuluhaton para sa ismaya sa Ginoo. Dili na ikabata isuon, dili na nagmater kung ilang. Ang importante nagmater na sa kasing-kasing. Sa kasing-kasing kung una-una sa tao, the least commitment sa tao. Mao nga si Jeremiah, mga igsuon, inginom siya si Jeremias, mga igsunan,
bata pa ko kaayo nga ikumparar sa mga tao, mga hari kaniadto. Apan ning ingon ang Dios kang Jeremias, ako ang magamit kanimo. Wow. Hinugdugin nga ang Dios mo ay mo gamit nato, dili si sister, dili si brother, dili si pastora, dili si pastor, dili ang denominasyon sa simbahan. Wala na itong mga kagalaan diha, mga kaisunan diha sa David, sa Kangwi, ilabi na sa mga Suarez family, mga Exoon, mga Dalmasio family, ni Sister Nelly Dalmasio Suarez, o sa Timong Pamilya, kanaglanong-lanong niining mga adlaw. Dili lamang sa mga Suarez family, may Exoon sa kinatibutan, nagapalipot nining mga manapit. Una nga itong hinay-hinay pagbisita ng atong mga follower o listener sa Sign FM 95.3 natong pangumustahon ang ilang mga kahimtang sitwasyon. Mao nga salamat sa Ginoo. Ining mao nga programa sa kahaponon tungod kay pabuntag Exod kaduha kadlaw ng brand out. Kaya kanunay lang yung tanda na putol, patong pa na maikson na biti ang pagpaminaw sa mensas Ginoo. Kapan ikaw mo ako, inugdumi, dili ka mabitin, kung imo masamtan ang mintunganay sa balaang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa ginagawa ni Mamis Vlogger. Salamat sa Ginoo sa pagwas karon, pwede lang yun kung makakomments sa ano ka programa. Doon ay girequest si Sister Rhea Amante, request ko sa pastor, Jesus maghari ka. Ato ning itli mga kaisunan, ang iya nga request human sa atong mga pag-ampo. Mag-ampo sa taison. Labing gamhanan o mahigumakon ka ka Diyos amahan nining tanang kapit sa kahaponon nga imong ihatag ka na mo. Nining maulanon nga panahon, nining mabugnaon nga panahon. Apan ang among pagsalig o paghimaya, pagpasalamat nga na kanimo o Diyos, dili kayo kinimahitabot mapabugnaon. Tungod kay ang imong pulong mo inaghatag na mo kadasig. Ang imong pulong mo naghanay sa imong kinabuhi aron kami makapadayon kadto sa unahan sa among kinabuhi sa pagpadayon diha sa pagtuman uyon kayo sa imong kabuhi. Labaw sa tanan sa naminaw karon nining mao nga dapit sa Sign FM 95.3. Nakanunay naglanog-lanog nining mao nga dapit sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Palawan City, o sa kabukiran sa Sabay City, Negros Oriental. Labaw sa tanan karon nga luwas nining mao nga programa. Labaw sa tanan sa nagapaambit o nagashare nini. I declare blessing sa mata ko sa. I declare prosperity sa mata ko sa. Kaya ang among kinabuhi mainlahin sa imong mga pulong mga mensahe amahan. Salamat o Diyos sa akong pribilehiyo kayonan nga imong ihatag ka na mo. Na kami makapa-update sa imong pagkamahayo kanunay. Kanunay kang nag-ampin sa among mga kinabuhi. Padayon kang nag-atiman ka na mo. Padayon kang nag-amuma ka na mo amahan. Padayon ikaw nag-proteksyon ka na mo. Salamat o Diyos, ining mao nga dapit. Lord, ikaw ang akong giboboy. Ikaw ang akong gibayaw. Tungod kay akong giilaw, wala ako'y mahimo kung wala ikaw sa akong kinabuhi o Jesus. Sa tanan karon na nalinaw, nining mao nga dapit. Sa tanan nagasunod nining mao nga programa. Sa tanan nga nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod, Lord Jesus. I declare blessing sa matag ko sa. I declare prosperity sa matag ko sa kanila. Sa tanan nga mga nagatrabaho, sa tanan nga naganegosyo, mga panginabuhian sa kabukiran, sa tanan nga nagapananong, sa tanan nga nagapamuhi, Lord, ako mga pag-ampot na kanina, ikaw o Diyos magapanalangin sa ilang mga kinabuhi. Bisan pa man o Diyos sa nagapanarbaho sa laing mga nasod, labaw sa tanan sa akong kapikas kinabuhi na naakaroon sa Saudi Arabia, amahan. Panaliti o ang pini ang ilang mga kinabuhi, amahan. Bisan pa man sa iyang mga kaubanan. Salamat ko Diyos ningitak na utapit sa kapunan ng imong ihatag ko na. Bisan pa man sa tanan ng mga isunan din sa balong. Dapit sa Pilipinas, dapit sa Kangwi, o sa uban pa mga katawhan. Nagkinahanglan sa imong mga pulong mga mensahe. Aron ang imong mga pulong ko Diyos, mukatap sa tibok kalibutan, amahan. Salamat ko Diyos sa kadaugan kasiguran kapakuhan kausaman pinagi sa walang kasulatan. Aron kami magkinabuhi po yun kayo sa imong kabubuton. Dungog himaya na nang lagot kanimo ang pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanang magayon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo. Ako ning i-play Sister Rhea Amante, ang Jesus maghari ka.
Ginoo, mauni imong request sa Sister Rhea Amante, Jesus Magkarika. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaminaw sa Sign FM 95.8. Anang live kita karon mga kaigsunan sa libro wala mahuman ang ato ka live, pero dili na sa ato nga topic mo'y atong pagkatunan kung dili alahin o sa ato nga topic atong pagkatunan na igsoon. Atong ipanayon mga kaigsunan ang pulong nga rebellions. Hitabo mga kaigsunan sa diha na nagrebelde ang tao sa kalibutan tungod kay misupag sila sa balaod sa Dios. Sa diha na nagrebellion o nagrebelde ang kusina unang tao kaniadto mismo sila nakahibalo sa ilang gibuhat nga sayop atubangan sa Ginoo. Sa diha nga ang tao makasala atubangan sa Dios, siya na ang mangitag pamaagi nga mopahilayo atubangan sa Dios. Mainungdan daghan ang rason, daghan ang hinungdan kay maulagi ning rebelde naman sa kamatuoran. Ganong nahitabo silang nagrebelde mga kaigsunan tungod kay doon ako'y nagpasalig sa ilang kinabuhi. Ikaw kung ako, even sa ministry, even sa katilingban, bisan sa tibok kalibutan, kung adunay tao nga mapasalig sa iyang isig ka tao, ari mo diri sister, ari mo diri brother, kay kami nagyoy insakto. Ayaw basta-basta mga kaigsunan sa mga tao nga makabuhi o patay nga mga sugilanon. Hinumdumi ayaw pagpailan kay ikaw o ako itagaan o kaalam sa Ginoo. Dapat magbantay ka. Be careful in every time exam. Iginahanglan mag-ambing ka even sa imong ginabuhi, even sa imong nakatunan ka. Kanong nahitabo mga kaigsuonan si Adan o si Eva ning supak sa balaod sa Dios dito sa tanaman sa Eden nga diinindot naman unta ilang kahimtang. Naatanan, wala sila'y paghago, wala sila'y pagsakripisyo tungod kay buhok sila sa tanan ng mga Panginoon. Apan sa diha sa sinugdanan o sa lingkungan na igsoon, sa diha nga nakasala ang tao atubangan sa Dios. Magpatulo na ang tao sa singot, sa iyang pagsakripisyo, sa iyang paghago, aron ikaw o ako makakakon sa inadlaw ni mong mga Panginoon. Gikinahanglan atong masayran ang kasulatan. Nasayod ko o nasayod ang Diyos ining mga tagdaan, daghang naminaw sa nagapalibot ining mga kapit. Sa ikaingon ko na walay bundok o walay riyon ang atong gidala, ang atong gidala min-size Ginoo kay maunay mo tudlo, maunay mo kiyak nato sa kadaugan kasiguruhan kapag-uhan kausaban sa atong kinabuhi sa dagat, sa kini, sa silog, sa langit o sa ibabaw sa kalibutan. Atong pasalamatan ang Ginoo ni Enexo. Ang tanang lagi mag-aawit sa pagmaya magasinggit. Doon ay mga disturbance mga igsoon, doon ay mga disturbo sa ato nga mga mikalito sapaw sa ato nga live mga kaigsunan. Doon ay mga interruption mga igsoon ato ng yan po sa Ginoo mga kaigsunan. Ako kining basahon, mao ni request ni Sister Rhea Amante, ikan kayo sa Tanay City. Muna na ampingan itong ampingi ang pribilehiyo kayo na inumdumi mga igsoon, labi na sa mga estudyante nga karong 20 City, 27 mga igsoon, 20 City naman 20 City ini Martes maway pagsugod sa klase sa Negros Oriental State University. That is first day of class. Muna mag-ambita ilabi na sa mga beginner nga mga estudyante nga mo first year pa o sa examen. Kaya nanin niyo masulayan ay naanin ay ang pag-eskwela sa kolehiyo. Mao nga dapat atong itubyan sa Ginoo o atong isalig sa Ginoo. Lakas sa kanang kinabuhi pinasumanan sa balang kasulat. Ato ining basahon igsoon, matod ba diri mga kaigsunan sa kasaysayan sa hinungdan nanong na rebelde o migsupat ang tao sa Dios. Dunay hinungdan o dunay rason
o kanang tanan dili sa nato ang ayang mahayan. Kaysa wala pa nagpakasala si Eva o si Adan, wala sila kabalo nga mga hubok di ay sila ni ato mga panahon. Tungod kay wala na abli ang ilang mga hunahuna. Usa sila kagitawag og innocent. Kung sa kaso pa mga igsoon makadaog ka kay moingon maka I am innocent. Apan dapat kada kaso ang imuhang rason I am innocent. Dili ko na magpakusog-usog ang imong rason kay magusog-usog na dili ko. Mao nga sa panahon ng pagkasala na ang tao daghan na kayong rason. Si may magpasan sa tanang hinungdan kung imo nang buhaton ang gibuhat sama sa usa ka bitin. Kay ang bitin mga igsoon na sa gitawag pulong pasalig. Dinis kalibutan, dinis katilingban bisan asa sa tibok kalibutan, ang pulong pasalig mga igsoon dili ko na mawala sa tao labaw sa tanan kung dili mahinadlokon sa usa ka mananap na mao ang ahas na mao ang bitin igsoon. Ako kining pasalig. Nganong nakasala ang tao tungod sa pulong pasalig? Gikan sa usa kanila lang na mao ang yawa. Ulog siya sa kalibutan aron pagpangawat, pagkuba, paglaglag o pagpatay. Maunay role o papel ni Satanas. O ikaw o ako pagpantay igsoon na dili o dili ka mabit sa tibok kalibutan. Ako ning basahon ang Genesis. Ato ning basahon kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa 13. Atong hatagan og dakong pagtulungan kung sa'y nahitabo sa tao. Diba ang tao na interes? Kung ikaw ma-interes sa mga butang dinis kalibutan, dili yun na nimo makatulgan. Wala naghago. Bisag wala naghatag og panahon. Moingon man na ako anak, tanawa si Satanas. Si Jesus gidala sa kabukiran, pakita pa imong kabisi, imong rason, apan sa panahon nga ikaw igsoon kuhaan sa gininhawa, naa pa ba kay ikarason? Ingon diri mga kaigsoon. Nanap gibuhat sa Ginoong Dios ang bitin, mao ang labing limbungan. Mao nga ang asawang bana. Kung maglaki ang asawa, kung magbayi ang bana, muingon yun ang kapikas kinaboy, giahas ni mo ang akong bana, giahas ni mo ang akong asawa, bitin mo sa tao, bitin ragyong dako. Kung nakakita kang bitin sa dalan, mangita kang bato, mangita kang iglalambos, kung doon na kayo sundang, matantaran ko ng bitin. Amen ba? Doon na ba'y kinaiyan natong pagkabitin? Wao na ito na mag-igsoon sa tanong na tayo panahon. Ay ang tag-iya, pag kinaiyas bitin, kinaiyan ni Satanas, usong kayo ng mga kung bisag wala naghago, bisag wala nagpasingot, bisag wala siya diha. Muang ko na kay sama ni Satanas, giangko niya ang tibuong kalibutan o iyang giingnan si Jesus. Kung muluhod ka kanako, akong ihatag ang kagahom o authority, ihatag na ko nimo. Wa siya kabalo nga iyang iatubangan, mas kamaw, mas labaw pa niyang gamanan. Inibang pagkabrahin maigso ni Satanas, siya rin po'y nabiktima. Apan ang tao maigsoon unang-una dibiktima ni ini, mudungdan sa diha nga ang tao nakasala na atubangan sa Ginoo, ang tao na nangitag pamaagi namutalikod sa Ginoo. Ito din basahon manang magbantay ta ibig sa mga Kristohanon, pwede na kang mahimo kang daghang rason, mauni mauna igsoon ayaw nagbuhata kay mahitabo nga ikaw rin apo'y magsakripisyo sa katapusang panahon sa atong kinabuhi. Maulaw na matang buduol sa Diyos. Maulaw na matang mga yung pasaylo. Mga Kristohanon o dili mga Kristohanon. Ingon diri. Gidid-an madiay kamo sa Diyos sa pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman.
Maunay pulong sa bitin. Grabe binibitin, Ikson. Mitubat ang babae. Makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy, sa tanaman. Gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala ni ini. Gididan kami sa Dios. Pagkaon bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. Apan usahay mga Kristohanon muhikap pa. Kung dili madalag hikap, buyarok pa. Mudimdim pa, mutilaw pa, mo'y nungdan kulang ra. Ato ba nagsabtan ang ginagmay sa bingay? Ingon siya diri, gididan kami sa Dios sa pagkaon, sa bisan gani sa pag-ikap ni anang kahoya, kay kung supako na mo kini mamatay kami. Wala manggod kasabot, wala maabli ang salabutan sa usa ka babae nga ang gipasabot sa Ginoo nga mamatay sila. Hinginlan sila sa kini sa Dios kaninyo, kay nasayod manggod siya nga kung mukaon kamo ni ini maabli ang inyong salabutan, sama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Ang tao na interes sa pasalig sa usa ka bitin, niingon ang bitin sa usa ka babae, dili na tinuod kay ang Dios nga nagsulti ninyo, nahadlok manggod siya nga kamo mahimong masama kaniya. O sa diha mga kaigsuon na nakauna-una aman ang bahay, na interes ang usa ka tawo, igsuon. Ningingon ang tao, kung ako ning buhaton mahimo kong manggialamon. Kung ikaw igsuon ang imong interes sa tibuok katilingban nga mahimo kang inila, bahalang daghang magsakripisyo, bahalang daghang magantos, bahalang daghang mawat-an sa pagkaon o panginabuhian, basta ako ray muyaka, kay ako ray madato. Maubanay imong mentalidad. Kay kung maunay atong mentalidad sa mata, sa kinabuhi, sa kinaiyas sa bitin, iyang gilimbungan ang tao sa kalibutan. Kung amen ba? Ang Biblia nagtug-an, nagdasig, nagikinahanglan, be careful in every time. Mag-amping ka, kay anytime mga kaigsunan, moabot o moabot ang sitwasyon nga malisod dinhi sa silong sa langit. Kay ang gihuna-huna lamang sa tao nga mahimo siyang bantugan, mahimo siyang inila, mahimo siyang unsa man adunahan. Unsay giingon sa bitin, miingon ang bitin, dili tinuod kay mamata, dili tinuod nga mamatay kamo, gisulti kini sa Dios. Bright biya ang bitin, Nixon. Gipasaligan ang usa ka tawo nga mao si iba. Niingon ang bitin, dili gyud na tinuod ang gisulti sa Dios. Iyan ning pulong bersikulo ni bitin, kaninyo kay nasayod manggod siya nga kung mukaon kamo ni ini maabli ang salabutan ug may sama kamo kaniya nga nasa ang tao, ikaduhang tao nga mao si iba nining panahon. Sa iyang huna-huna maigsuon sa bersikulo 6, ingon diri, sa pagkakita sa babae nga maong kahoy maanindot kaayong laming kanon, ang unang modaldal sa imuhang tentasyon ang imuhang nilantawan. Itong mga panahon na si Samson mga kaigsoon, in one day 3,000 ka mga tao iyang gipamatay, pinaagi lamang sa papangig sa usa ka leon. Imo ba nang nabuhat? Walay mga sundalo ug militar nga nakahimo sa sama gihimo ni Samson, tungod kay si Samson ambag mga igsoon. Og ang usa ka reyna mga igsoon niingon siya, ang akong nabalitaan ikaw Solomon, wala ra gani sa katunga ang akong pagtuo sa diha nga ako min-anak kanimo. Kutob sa mga reyna nga moduol ni King Solomon, iya yun ang maasawa. Grabe. 700 kapin dalang puyo-puyo ug bayi. Usaon man to.
I-schedule, pastor. Grabe. Daghang mga pastor, mga kaigsuran, mga simbahan, nga minglintuhan, pinaagi sa tentasyon nga wa kapasar. Usa ka amigo maigsuon, matud pa niya, mayo mo gitar, mayo mo kanta, ayay, wala man mga ginikanan. Nagpasakit-sakit man ako sa kapatan kong babae. Kay mauna ito'y lansis o sa kababae, igsuon. Niingon man, pastor, palihok kong ampo kay ming sakit akong tiyan. Lain man yung tiyana nga ming sakit. Ning abot ang tentasyon, wala ka bantay ang alagad sa Ginoo. Tuwad niya. Ug ang dihog nga naa niya, ning gawas. Daghan kay mga patukuran lang nga nabiktima niini. Mga ilado nga makakasimbahanan, ang asawa naglaki, ang bana naglaki, nangawala ang dihog sa ilang matagusa. Pagbantay. Mao nga si Iba, niingon siya, labing kanon, makahatag na kong magialamon. Kung ikaw o ako mainteres sa usa ka butang, dili ko na nimo hikatulgan, labi nagapuso kang pagkatao. Moingon man ka, ako ray nagaangkon sa mga butang nga wala sa uban. Kay dili ka gusto nga malupigan kay maulagi, layhan kang mag-glorify sa tibuok kalibutan. Maunay mentalidad sa bitin. Bisag wala naghago, bisag dili iyang butang iyang giangkon, gipanghinambok pa ni Jesus niya itong mga panahon na ato nabasahon karon. Unsay giingon diri sa babae? Sa pagkakita sa babae nga maong kahoy maanindot kayong laming kanon ang bunga niini kung makapahimo kaniyang maalamon. Wow! Grabe, na-interest. Mingkuha siya sa bunga. Dili lamang iyang gikuha, pero giditan sila sa Dios. Even sa paghikas, hikap na itong mga panahon. Dili sa diha nga nakasala na ang tao, sila'y nang nangita, nagpamaagi, nga naulaw na sila sa ilang gibuhat. Ang pangutan ng mga igsoon, kung ang tao walay ulaw, bakit pa sa tingali dili ka mahimo makasasala sa imurang kaugalingon. Kay kung ang tao nagbuhat og sala, magpadayon siya, nagtuos sa nga siya ray sakto. Kay ang tao nga kanunay lang husto, kanunay lang sakto, di go na maminaw bisag imo pa nang sadjisan. Isag imo pa nang tuloan, maminaw og sadjisyon. Mamati og tambag. Tan-awa si David nga nakasala. Giingnan siya sa propeta, nakasala ka David. Ayaw paabuta nga ang Dios mo'y mosilot nimo pangayo og pasaylo. Unsay sala nga bukat sa pader sa imuhang pagpangalagad ug pundasyon ngadto sa Ginoo. Mga pastor, mga pastora, maunay bukat sa tao dinhi sa silong sa langit. Ang tentasyon, mga kailigon sa mga panglantaw, mga tinguha nga mahimo kang manggialamon, mga tinguha nga mahimo kang inilas sa tibuok kalibutan. Ayaw lupigi ang imong isig ka tao. Ayaw limbungi mismo ang imong kaugalingon, kung dili kung unsay naa nimo pasalamati ang Ginoo. Daghan kay mga tao nga mga scammer sa kabukiran. Muangat pas kabukiran mga igsoon. Takulahaw mawagtang lamang sa imong mga panglantaw. Daghan kay nakabaligyag mga hayupan, nakabaligya og mga kaptangan kay na scam. Amo kalit ra kawagtang. Gikan sa kabuntagon sa pagsalop sa adlaw, doon na resulta. Unsay resulta? Si Adan nahadlok na. Kaya nakasala naman sila. Ang lison manggod mga igsoon, bisan ang tao makasala, magpagahira. Bisan dili mao ang gibuhat, mangangkon og dili ilaha, nagpasabot sala na kay dili na imuha. Maulaw bita. Dili ko na imuha. Mangangkon ta. Kanang batasan na maigsoon mo na'y batasan ni Satanas. Tanawa ragod sa unahan nga atong basahon ani. Di ba gilaylo si Jesus
Giingnan si Jesus, kung muluhod o muhapa ka kanako, ang tanang kagahom akong ihatag nimo. Istorya. Uwaton man niya si Jesus. Uwata na imong kaugalingon, ayaw uwata ng uban. Kaya ang tinuod nga manggialamon, dili na basta-basta mauwat. Hello, munang ikaw o ako, ingon ang Biblia igsoon, daghang nangalaglag tungod sa kakulang sa ilang kahalang. Ibin pastor ka, ibin pastora ka, ibin unsa pay imong ranggo sa tibuok kalibutan, malaglag yung ka kay kulang kakaalam kay balo sa pagsabot sa insaktong mensahis Ginoo. Di man ka magkinabuhi, imo ramang literal pagsabot ang kasulatan. O magani kasabot ang mga kauban ni Jesus, ang 12 ka mga apostolis, naglisod maganig sabot. Ingon diri maigsoon sa pagkasalop na sa adlaw, nadugog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw-lakaw sa tanaman, busa mintago sila sa kakahuyan, wala na sila magpaapot. Unang nahinumdum ko mga igsoon, real tinuon ni nga sugilanon, usa ka tawo mga kaigsuonan nga usa ka driver, dili ra nako ni i-mention diya sa Manhoyod City, Manhoyod mga igsoon. Usa ka helper, unya ang usa ka helper wala siya kabalo kung unsaon pagtubil sa tubig. Ug ningingon ang driver nga ningkuha siya og kana bitaw nga pinante or assistant driver, may sugo-sugoon niya nga pagkabo o pagbukbuk dito sa tubig. Ingon ang driver, dong, yagikan siya sa kabukiran na katong yang helper. Ingon ang driver, dong, tubili o tubig ang sakyanan. Ang una-una po sa helper maigsuon, wala siya po kabalo kung asa niya tubilan o tubig ang sakyanan. Ayay, kay ang sakyanan kay V8 man, perti pinangdakuah. Di natingala ang driver mga igsoon, ingon ang driver, dong, puno na ang radiator. Wa man kaila ang helper may igsoon ug unsa ng radiator. Ingon siya, wala pa, nagdaguog pa. Gikinahanglan pa ning punon. Ayay, kay V8 man nga makina. It meaning to say, V8, walo na siya kapiston. Muna siya giingon og 8 cylinders. Walo kapiston. Ayay, pag-ana sa driver, ang makina man ni ay gitubilan sa helper. Perting pagkadimalasa. Nagdaguok man mga igsoon, wa man mapuno. Kay kung radiator pa ang gitubilan, dili kahurog og dila ka container. Niingon ang driver, dalaga na lamang dong. Kay ang tag-iya ni pertira pag yung isuga. Perting hadlo ka sa helper. Igsoon, di kinahanglan ang kaalam. Di kinahanglan ang kahibalo. Kaalam kahibalo gikan sa Ginoo. Bisan sa ordinaryong trabaho ug di gyud ka kahibalo, ayaw na lamang pagpangarasti. Labaw sa tanan, kung dili ka maminaw sa instruction, kay maulagi, ikaw may insakto. Mga tao sa kalibutan, basta kanunay insakto, di na maminaw og tambag. Magpagahit ranas tingkoy, kay maulagi insakto. Si pastor, si pastora, sayop kay sigig pangigo sa social media. Wala mi nangigo, wa mi nang hukom, kundili nagbasi mi sa balaang kasulatan. Kay ang among rules and obligasyon ang pagsaysay sa kamatuoran, aron ikaw ug ako hatagan sa tinud-anay nga kagawasan, aron ikaw ug ako dili maignorante sa mensahe sa Ginoo. Tinoo dili. Matod pa diri mga igsoon, pagkasalop sa adlaw, at diha na ang resulta. Nanago ang duha. Kay nakita o nadungog Manila ang paglakaw-lakaw. Paglakaw-lakaw pagani, nahadlok na. Ang tinuod nga makasala atubangan sa Dios, mahadlok, maulaw na. Maulaw ng musimba, maulaw ng buduo sa palayng alampuanan, kay daghang ng rason, mauna. Igsoon, dili na siya mao.
gikinahanglan magpailog ka, magpaubos ka atubangan sa Dios, kay ikaw o ako tao lamang dinhi sa silong sa kalibutan. Mahimo matang hipokrito, garbo ra kaay ta. Kay kung ang garbo may maghari sa tao, ibig makasala kas imo isikataw daygod ka, mangayog pasaylo. Kay ikaw may sakto. Dili ka makapaubos. Usa ka alagad sa Dios, matupan niya. Hilom-hilom ra na pastor. Pero sa lisilingan, ultimong hayupan, bitayon, ayay, uyawa sa bay. Dili ka maayong hindro, ano iso? Ingon diri igsoon sa 9. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ayay, nasakpan man ang lalaki. Ingon ang Dios, hain ka ba? Adan, ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw-lakaw sa tanaman, o giabot ako kahadlok, o mitago ako kay hubo man ako. Mingang ko na, kay naabli naman ang ilang salabutan. Wala na sayo, sibitin. Nahimo silang manggaalamon. Nahibalo sila. Wala na sayo pang bitin, ani. Nakabalo sila sa resulta. Bao kanang mga tao, mga kaisunan nga, dili ba ayo, bright ba na? Bright na. All araw nas ka bright. Ingon diri sa 11. Kinsay nagsulti kanimo hubo ka? Nangutana ang Dios, mingkaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ayay, versikulo 12. Unsay sulti sa lalaki? Ang lalaki migtubag, ang babae nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mingkahon ako niini. Kinsay gipakasan-an? Kinsay gipakasala? Ang tao mingmahay sa Dios. Ning ingon ang laki, kung wala ba ko nimo hatagi og babae, dili unta ko matintal. Kay pinaagi sa akong asawa nga mao si iba, natintal hinuon ko. Ato ba nang gibuhat sa itong kinabuhi? Nga sa panahon nga ma-failure ka, sa panahon nga wala kahatagi sa imong gusto, imong gimahayan ang Ginoo. Igsoon ayaw ng buhata, kay mismo ang Dios nasayod na sa imong kinaiya. Nasayod na mismo ang Dios sa lintunganay sa imong ugma sa imong kinabuhi. Kung kinsa ka, kung hatagan ka katungod, ibin sa tibuok katilingban, kay basit grabe na nimo kahayan. Mahimo na hinuon ka mapasakar buhon, o wala na ibisan kinsa nga mohatod o maminaw ka sa uban nga mga suggestion. Balik yung kas agi. Ingon ang lalaki, mingtubag ang babae nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga. Moinungdan, gipakasala ang babae og labaw sa tanan niining pulonga ang Dios. Nagmahay ka ba sa mong kinabuhi? Nagmahay ba ka nagipakataos kas kalibutan? Nga bordoy ka, wa kay nahot, wa kay kwarta, wa kay kabtanan, wa kay sakyanan, wa kay profesyon. Imo bang mahayan ang imong mga ginikanan sa kahimtang nga imong nahiaguman karon? Imo bang mahayan si pastor, si pastora? Ingon si pastor, si pastorag mga lagad ko, tabangan ko sa Ginoo, mangutana ko ninyo, inyo bang iseryoso ang Ginoo? Gituman ba ninyo ang sugo sa Dios nga angay na tungkuhaton aron ikaw ug ako panalanginan sa Ginoo? Kay kung dili na ninyo mabuhat, bagulbo ray inyong abuton. Igsoon mo samot mong makasasala, mas musamot ang makasasala at ubanan sa Ginoo. Ayaw ibutang sa inyong una-una. Dapat magbasa tag kasulatan, magtuon og labaw sa tanang kinabuhi ninyo. Kaya nyo raning memorization, wagoy angay. Magsigira mo memorize, wala ninyo i-apply, wala ninyo gikinabuhi. Murara mong nag-orasyon aning trabaho ba? Ingon diri maisoon sa 13, ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Gi-interview silang duha.
Unang gi-interview ang lalaki, sunod ang babae, tanawa ra gud. Ang babae mitubag, giilad ako sa bitin. Kini lagi mangingilag na ison kining bitin. Ang mga tao, mga kaigsunan nga kusog mo diskas o baho sa uban, mas kapinan ko ng baho sa iyang kaugalingon. Doon na gilimin nga gitaguan nga dili mao igsoon kay layhan laging magyaka sa tibuok kalibutan sama ni Satanas nga mulingkod sa trono sa Dios. Mao ang bitin, siya mo'y unang gitintal. Ikaw ug ako karon o lahiratan gitintal. Apa nadala ba si Jesus? Oy. Nabay nahimo si bitin? Kung ikaw ug ako dunay kay kaalam gikan sa Ginoo, di man na mahimo, wala man na sila'y mahimo. Mamuligi na lamang na. Masuko na lamang na nimo. Na naman wa man sila'y mahimo. Kay ang imong giburugan, ang imong sukaranan, mensahe man nga nagtug-an sa kamatuoran. Bitin ni ining bahina sa kasulatan, ako tanan. Ingon siya, kung muluhod ka kanako, apil biya ta ani gipasabtan. Kay niingon biya diri sa kasulatan, bisan kinsa akong hatagan sa akong gusto, kung kinsay akong hatagan pagbantay ani. Kay kaya niini, ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw, o dito gitintal siya sa yawa niining panahona, wala mukaon si Jesus busa. Pagkatapos niini gigutom siya. Ang unang mutintal maigsuon kining isulod sa tiyan itong paggamit sa panahon ug oras. Apan kung maadik dani ka sa paggamit sa mga gadget, maunay munudnod sa imuhang pagkapordoy. Munang kami mga iso mo gamit lamang mi sa cellphone sa panahon nga adunay ingon diri sa niining panahon na wala mukaon si Jesus busa. Pagkatapos niini gigutom siya. Inirabang kagutom maunay mo dala sa imong tentasyon. Kung wala na kay masulod sa imong tiyan, bahala na lamang mga igsoon. Munay giingon kapit patalim, basta lang maangkon ang imuhang kagustuhan. Maubanay atong prinsipyo mga Kristohanon. Munay mga prinsipyo sigurista. Maniguro igsoon, hinahadlok, walay malungag ug mang-anawa. Hinumdumi, daghan kay mga Kristohanon karon ang musulay nimo dili mga Kristohanon. Hello, pagbantay Kristohanon kay naa sa Kristo sa imong kinabuhi. Kung naa ba gyud si Kristo tinud-anay, kay kung dili gani maigsoon naras tumoy sa imong dila nga ikaw Kristohanon atubangan tang buyaka sa tibuok kalibutan. Dili sala nga mahimo kang manggialamon, dili sala nga mahimo kang adunhan, apan hinumdumi ayaw hikalimti ang tak-iya sa tinang butang, ibin ang imong gininhawa karon na imong giulaman. Ingon ang Dios, si Jesus mintubag, ang kasulatan nag-ingon dili mabuhi ang tao sa panlamang. Versikulo 5. Wa pag yun satisfy kining yawa aning panahona. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas o usa ka pamilok gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Gilaylo si Jesus. Usa lamang ka pamilok nakita gipakita ni Satanas ang pagkaanindot sa kalibutan. Pagkaanindot sa mga butang. Pagkaanindot sa posisyon nga gipasalig sa katawhan. Ako nawara ko si Satanas, ningon siya, kining tanan gitugyan kanako. Pagkaulang malamang siya. Ningon day ang kasulatan, si Satanas magitugyanan sa Dios. Igor man siyang ning angkon-angkon ani mo nang kanang walay mga uwaw matudpas taga Cebu, kanang walay mga uwaw kuso kay mangangkon. Kusog pang mangangkon, kusog pag yung manaot. Magbantay ta anak Mason, ibin sa tibok kalibutan. Kung asa makaroon na himutan, pagbantay sa mga tao ni aning parehag batasan. Parehag batasan magbiting. Ato bang nasabtan ang kasulatan?
Daghan kayong mga tao sa manini. Daghan kayong mga tao ginanit kinabuhi o kinaiya. Ang sa iyang gibuhat, may igsoon. Oh. Ako maghahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan, pagbantay. Pagbantay mga igsoon, kay niingon ang Biblia, niingon si Satanas, siya mao'y magbuot kung kinsa iyang gusto. Pagbantayan na. Ingon ang city, maimuon niya kining tanan kung musimba ka kanako. Ang magkiro sabi. Ingon ang otso, tanaw ragod gitubag ra siya siyano kaayong pagtubag. Ingon si Jesus. Si Jesus mintubag. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios. Siya lamang ang serbisyohi. Wa pag yun matagbaw si Satanas ani. Onya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem. O gipahuluna niya dito sa kitas ang bahin sa templo. O gidala sa kinatasan sa templo, gipakita na ganiya. O giingnan, anak ka man kaha sa Dios, ambag ngadto sa ubos. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyahang mga anghel sa pagpanalipod kanimo. Kini nag-ingon mga tiil. Gituman ba ni Jesus? Wala oy. Kanang mga taong mga garboso, dili ba mahagit-hagit mo pakita sa nag-abilidad. Pero hinumdumi, o sa kapulong atong ibutang sa atong una-una, moingon ang atong amigo, pasalamat ta, pastor, na kita dili sila. Gamay nga sambingay, apan hinumdumi, magpasalamat ta, pastor, na kita dili sama kanina. Kung ikaw o ako nakasabot ka sa kasulatan, pasalamati ang Ginoo, kay ikaw o ako nahimuot kanimo ang Ginoo. Ang imong kinabuhi, ang imong kinaaya, sama sa kinabuhi ni Jesus. Magpabiling mapainobsanan, magpabiling manglimbungan si Jesus. Wala oy. Versikulo 12 ato ning timanan. Si Jesus mintubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Kinsay ning sibat nila? Si Jesus o si Satanas? Si Satanas ko man say nahimo. Iyang gipasiligan ang iyahang giatubangan nga mao si Jesus. Iyang gipasigarbuhan nga siya mitag iya sa tanang mga butang ug niingon siya, akong hatagan og bisan kinsa nga akong gustong hatagan. Pagbantay ana igsoon. Ay mga tao sa tibok kalibutan anik sama ni anik buot. Kusog kayong mupasalit mga kaigsuonan. Until na wag yun. Muna sa atong kinabuhi mga igsoon, ingon ang Juan kapitulo 12 bersikulo 31. Unsa may mahitabo sa usa ka tawo dinis kalibutan? Dunay pangutana. Ining bersikulo ha, matubag lamang sa atong pagbasa sa balang kasulatan. Unsa may mahitabo sa tawo dinis kalibutan ug mabiktima? Hello, ayaw pa biktima, ayaw pa uwat. Kaya kung mauwat ta, may igsoon, katawaan ang gudta. Katawaan ratas mga scammer, maura na mo yarok. Ang imong mga paghago, mahimo ng makawang, mahimo ng makpakyas ang imong pagpasingot, pagpaningkamot, ihatag ras mga taong way hinungdan ko, dili kabantay sa pulong sa Ginoo. Kung hukman na gani ang kalibutan, even ang mga pangulo, sa kinatas ang pangulo sa tibok kalibutan, pwedeng hukman sa hukmanan sa Dios, kay wa say pinalabi. Ikaw o ako makatubang sibo sa imong mga binuhatan. Kay ang nagmando nining kalibutan na, nagmando sa dili insaktong pagmando. Iksoon, o dili yun malipay ang Dios nini. Unsay giingon, unsay mahitabo sa kalibutan. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagpo ni mo dahomon. Ingon ang ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 4. Dili sila mutuo kay gibutaan man ang ilahang mga mata. Mauna. Agan kay mga katauhan nga dili mutuo sa kamatuoran even Kristohanon.
kung ang mga Kristohanon mutuo pa, tuning basahon. Ikaduhang Korinto Kapitulo 4, versikulo 4. Kung mabutaan gani ang tao, kung sa may nahitabo kang iba, di ba gitaptapan? Wala siya kahinumdum mga igsoon, nga katungkutana ang ilang una-una. Dili sila makatuo sa mensahe sa Dios, kay gibutaan man sa Dios ang ilang una-una. Ayaw pagpaabot nga ang una-una butaan sa Dios. Hinumdumi siking paraon, gipagahi sa Dios ang una-una sa panahon sa iyang alagad nga mao si Moises o si Aaron. O dito na sinati ang resulta sa gahom sa Dios o ipakita nga kamahanan gyud ang Ginoo nga makahimo sa bisan unsa niyang gusto. Kung si Satanas puro lamang pasalig, nga niingon si Satanas, akong hatagan kung kinsay akong nagustuhan, pagpantay kay kanang tanan, puro rana pasalig sa tibuok kalibutan. Uman ang ilang mga panumduman. Dili sila mutuo niini tungod kay gibotaan man sa Dios niining kalibutan na. Hinumdumi ko ng imong kinabuhi karon gibotaan sa mga butang, gibotaan sa profesyon, gibotaan sa imong katungdanan. Hinumdumi makalimot yuka sa pagkamaayos Ginoo. Mahimo gyud kang hambugero. Moingon ka mga igsoon, kini nga naan nimo karon dili gyud na imuha. Profesyon nga naimong naangkon karon dili gyud na imuha. Gihatagan na kag panahon kung unsaon nimo pagdala ang panalangin sa Dios nga naan nimo gibiyag karon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rosel Gaba Singgit nagwas usab karon gikan sa Maynila. Ang Ginoo mag-amping kanimo Brother Gaba Singgit sa imuha nga pagbiyahe, pagbalik sa pagsakay sa barko, ampingan ka sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyo ang makanunayon nga pagsunod sa atong nga programa. Ilabi na sa inyong pagpaambit niini. Nasayod ang Dios sa matag usa. Mahinungdan, wa ta magdalag patukuran, wa ta nagdalag title, wala tang nagdalag denominasyon, kundi nagdala ta sa kamatuoran nga magdalag kadaugan, kausaban, kapaguhan, dinhi sa silong sa langit ug sa ibabaw sa kalibutan. Ingon ang mensahe, dili sila mutuo nini, tungod kay gibutaan man sa Dios diining kalibutana. Hinumdumi dinis kalibutan daghang mga tentasyon. Unang-una ang mutintal nimo kawalan nun, balatian, kagubot, butang. Hinumdumi mga igsoon, si Satanas kuti ang saad sa Dios, kay ang saad sa Dios dili kayo ni mapakyas. Apan ang saad ni Satanas kanunay ra nagpasalig sa usa ka tawo, nangangkon sa ang ilahang mga huna-huna, busa dili sila makakita sa kahayag. Wow, makakita ka nagitatapan na imong mga mata. Maayong balik apan dihas kalibot, dihas Ginoo ang tinud-anay nga nangalagad ang pagserbisyo, paghago. Mao ang paghago tungod kaninyo, dili tungod kanamo. Atong ipadayon ang pagbasa sa versikulo 5 sa maong ikaduhang Korinto Kapitulo 4, versikulo 5 na tama igsoon. Kay ang giwali namo dili ang among kauban Kristo igsoon. Dili tungod kay nahimo ming pastor kami nalamay mahimong labaw kanunay. Mauni wala kaagpasi mga kaigsunan nga ano ni katungdanan sa simbahan. Mauni wala kaagpasi dili naman sa simbahan nga ano ni katungdanan sa tibuok kalibutan. Nasulugon aron mahimaya nato ang Ginoo. Amen ba? Ang purpose o katuyuan nga nung giwali ang kamatuoran ang Biblia aron ikaw o ako masayon nga doon na di ay Ginoo.
Nasayod ko madili lamang tanang mga born again. Nasayod ko sa tanang denominasyon o ang Dios nasayod. Ang Dios niingon gikan sa kangitngit. Midanag ang kahayag mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdanag diha sa nawong ni Kristo. Ayaw usiki, ayaw palabya ang panahon, pabor nga gihatag sa Ginoo kanato. Ingon diri sa city, apan kami nga nagbato ni ining espirituhanong bahandi, nahisama sa mga kulog nga nahimo gikan sa labo, aron pagpakita nga labing dakong gahom sa iya sa Dios, o dili amoa. Wow! Mao nga kami mga anakan sa Dios. Dili o dili ni mo angkon amoa. Ang among kinaanman, ang kahibalo nga among nahuptan, kining tanan gikan sa langit ng tanaw. Si Satanas o sa kataong libungan. Si Satanas o sa kataong hipokrito. Iyang giangkon ang mga butang. Iya pang gipasigarbo. Iya pang gipanghinabog ni Jesus. Nga wa siya kahibalo nga iyang giatubang, mao ang gipadala sa amahan. Nga mao ang Dios nga may tag-iya sa tanang mga utang. Ingon ang Lucas Kapitulo 16, versikulo 10, ato ning basahon. Kay dunay mga butang nga giandam untas Ginoo kanimo. Dunay untay mga butang posisyon nga giandam sa Ginoo sa imong kinabuhi, apan wala ka makapasar sa testing, pagsulay. Hello, kaya wala man ka kabantay. Eh, dili man ka mo ampo, dili man ka makapasaran. Umadato. Hello. Muingon man ka, maigson, maanad man ka. Matod pa maigson, mahunami man ka. Ay daarman ay trabaho sayo, manglimbong ko ani, bisag dili imong ginagawan. Bisag dili ang sadag usab sa dagko. 11 ngadto ni sa 13 ingon diri, busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ni ining kalibutana. Ingon ang Biblia, mga butang nga imong naangkon karon nakita pinas Ginoo. Niingon ang Biblia, kung dili gani ka kasaligan sa mga Ginoo kanimo. Dunay tinuod nga posisyon nga giandam ang Ginoo kanimo. Kung natantang maka sa trabaho nga imong gihilig, hilakan kaniadto. Apan hinumdumi, dunay trabaho nga giandam ang Ginoo, labaw pa sa trabaho nga imong nawagtang sa imong mga panglantaw. Tinuod dili, gitraining ka, giiksandam sa Ginoo sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi gikan sa Bulod Pindoy Negros Oriental. Unsay giingon diri mga igsoon, busa kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ni ining kalibutana, kinsay mo tiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi, it meaning to say, dunay bahandi dahil tinuod nga gikan sa Ginoo. Pagbantay sa tinuod nga bahandi kay maunay mo tapon sa imong pagpangalagad unya sa Dios. Maunay mo hatag og tap-tap sa imong mga mata nga dili nimo makit-an ang lintunghanay sa pagkamaayo sa imong kinabuhi dinhi sa silong sa langit igsoon. Pagbantay, pag-ambing, pagmaikmat, kay ang yawa nagagulong, nagalibot, aron makitang matukod. Ikaw ug ako, usa ni anak, kung dili ka makabantay sa pagkamaayos Ginoo, nagipasinati na unta sa imong kinabuhi, balik ka sa sinugdanan, diin ka nagagikan sa imong kalisod igsoon. Ayaw pa buta nga bawion o bawian ka mismo sa imong hinulaman nga kinabuhi. Dunay mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi. Maayong gabi, Pastor og sa tanan mga follower. God bless sa tanan.
Ingon ang bersikulo 12. O kung dili ka mo kasaligan sa mga butang sa uban, tanawa ra ko ni. Kasagaran sa kalibutan, dili ampingan ang mga butang nga gikan sa uban. Kay mo ingon man ay dili bitaw na ato, dili bitaw na ato Dili na to na ampingan, maguba na bitaw na. Munay mga mentalidad kung na. Kay pwede nang mawagtang sa imong kinabuhi. Usa ni siya kasambingay sa usa ka tawo na ikaw o ako makaton niini igsoon. Musugot kag sa dili, mao ginay mahitabo sa tong kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Unsay giingon diri? O kung dili ka mo kasaligan sa mga bulos nga alagan, mag-agi matag sakripisyo, mag-agi matag paghagok, mag-agi matag mga pagantos, mag-agi matag kagutom, mag-agi matag kapasmo, apan hinunyon, dili ka mo mahigugma sa magpaulipon sa Dios o sa salapi. Kung ikaw mahigugmaon kag salapi, mahigugmaon kag posisyon, mahigugmaon silang mapatay nas ilang kauban. Sa diha nga tuwa sila sa langob maigsuon, nausab man ang tunada, matod pa maigsuon, nausab man ang tornilyo sa ilang una-una. Unya sa diha nga mukawa sila mga igsuon, mahimo kang way pulos ibin sa tibok kalibutan ug hinumdumi, ikaw ra gyapon mag-ani niini. Siguro nga makapabor ka karon rang adlaw, karon rang bulana, karon tuiga, apan hinumdumi, by next time dili na sa timuha. Ayaw pagsalig. Kay ang paniniyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan. Og ang pangulo sa mga gamhanang diha sa kawanangan. Ang espiritu maoy nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Hello. Doon na dahi espiritong daotan nga mo'y muna mando sa usa ka tao nga mahimo ang tao nga mosupil sa Dios. Ayaw pabuta nga imong kinabuhi karon mo'y mahimong instrumento paggamit nga mahimo kang mangimilan. Ayaw pabuta nga mahimo kang bakakon at tubangan sa katawan. Ayaw sige nga manglimbong ka sa uban. Dapat magseryoso ka sa imong pagpanalangin. Dili lamang sa Kristohanong mga bersikulo na atong pag-aambitan karon. Ingon diri, kani adto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Nganong nahimo makang dautan, nganong nahimo makang makasasala, kay imo makabalo ka mo muhimo sa dautan o maayo. Makahimo ka mo pagdesisyon sa inyong kinabuhi. Ingon ang Biblia igsuon sa bersikulo 3. Kami adto kitang tanan sa nga walay kapilihan sa ulahing mga adlaw nga ikaw ug ako lalinon sa bagong kinaharian. Nindot. Diba nindot? Ayaw pamati sa pasalig sa tibok kalibutan. Ang katawan, tawhanong kinaiya mo at sa mga Kristohanon ay. Kay ang imong kinabuhi, tawhanong kinaiya, maunay mo dominar ni mo bisan asa pag ang simbahan mo sulong. Kay si pastor, si pastora, dili maka apan hinunumi sa panahon nga ikaw kitabangan, wala ba ni mo